adlaw Lunes, guys. Unang adlaw sa semana. Ani ata sa baybayon, guys. Sama sa naandan. Musugat ta sa ato ang mga mananagat, guys. Isdaan baka ni. Nay isda doy. Siyaw-siyaw po na mamagpangutana bisag gahangos na. Tuwa na si Ipi na to, oh. Tuwa na gamong labasira. Ay, mga jug makina. Ayaw, orada, hinay-hinay lang. Ang color siyang sakayang kamurag baji pink. Ay, sabod na. Muuli ta, guys, kay magkuha ta og sudlanan. Ha? Di mo ko magdagog balde doy kay kasi makasuhong ba? Wanang di ko magdag balde. Uli ta, guys, og balik. Kay doon ako noy isda. Kasabaan giingnan ko, guys, og manabo di ko no magdag balde. Naunsa on man lagi og magdadatag balde unsag masuhong. Ha? Kasagaran ra ba ingnon ta og gadag balde may makadag di malas. Ngita tagbaldi koy. Ngita taog baldi koy. Jarag baldi, guys. Ala. Asa pa rin sila sa papadoy? Ha? Hala, tanaw tas iyang isda. Gabira pa sila?
Ha? Wa ko ka ila dito? Sabay ko linaw. Wa. Manabo gani si itong iyang kauban na nabong nuwi. Ah, balde. Si kauban na ba si kauban? Naa. Si. Ano nga ba nila? Siya nga itong bukid yang igagang juan. Si. Bakit sa tuwingan ay? Emerson? Oh, si Emerson. Ana Emerson dai. Ah. Pila di ka buok? Hay, Ginoo, salamat. Hay. Nabawi in taon. Wow. Thank you, Lord. Ay, thank you, Lord, na ang among bahaw. Wa mapaon. Ang among bahaw, among gipaon, nakakuha hinoon. Upat ka buok an. Ay, salamat in town. Nasag din ang iruan na basta niya gani taning baybayon. Magabanha. Gusto man ko si Japog mulaag pod. Mao po siya kasi hinugilon. Taga unsa man? Ha? Oh, ako ray bahala na doy. Lain ni gitungtong na ko. Oh. Kun mahimo. Palitan ni labat. Ah, sige. Ato na ni saya ko ay taga. Oh. May pambot to gabit tay. Oh. Gajong ta. Ha? Ha? Dai lo ya po doy. Gisi. Siguro. Ah, badag ni mo? Baik na. Ah, agoy. Looya. Upat ka buok. Pila ka kilo sa imong bana-bana na, Bert? Napo. Salamat taon, Ginoo, sa grasya ug panalangin karong adlaw. Kaluyan taon si Bert. Pasensya na mo guys, ug maaro pilingaw nako karong adlaw. Ug ako mayon guys. Bye-bye.